Sige, no, manguan mi karon. No, ay lang mo kaulaw, no, ay lang mo kakuan niya. Ay lang pod mo pag kuan sa video. Karon nga time gusto gusto sa Ginoo, no, kanang mo focus ta sa iya ha. No, kay pulong man ni sa Ginoo, mutuo makata Ginoo. Amen. Pulong sa Ginoo, tuo tag pulong sa Ginoo. Tuo pod, no, kay kung dili mo mutuo sa Ginoo, di pod mo mutuo sa pulong sa Ginoo, no, useless pod among pag-share pod sa inyo karon. Nya pamalandungan nato, na kani among gibuhat wala gyud ni bayad, no, wa koy nagsugo sa muha, wala nagsweldo sa muha, no. Kinasing-kasing gyud namo ni tungod kay concern mi sa mga kalag, no. Concern mi sa mga kinabuhi ba kay kami pod kaniadto, no, sama pod mi nga kanang dili ko makaingon nga kanang naa na gyud ko sa Ginoo kay nara gyud time nga mosimba inana ba, no. Pero sa dihang napoy, no, kanang sa dihang naglingkod mi ba, no, naglingkod mi ato na time napoy tawo nga gigamit ang Ginoo nga mi-share sa pulong sa Ginoo. Kami pod karon nga time no nakadungog sa pulong sa Ginoo, gusto po namo nga ipaabot pod sa inyo ha kung unsa among nabatunan diha sa Ginoo. No, sige. No, ang pangutana nami pangutana karon, okay ra ba? Mangutana mi? Ha? Ha? Okay ra? Sige. No, kung mangutana mi sa inyo ha karon, no, kanang kumusta ka? Kumusta mo atubangan sa Ginoo? Makaingon ba mo nga kanang okay kayo yung kumusta yung pakigrelasyon sa Ginoo? Naka-pray ba ka permi? Oo. Ha? Okay ra, unsa man ang kuan ang okay? Sa 100%. Di kayo? 100? Ha? 50-50. 50-50 Yung mga bro. 50-50 pod. No, nang niami karon, no, tungod kay gusto ni Lord nga gusto niya nga moingon ta muna pagpangutan-un ta nga kumusta ta diha sa Ginoo, kumusta tong pakigrelasyon, gusto sa Ginoo nga moingon ta og 100% okay mi diha sa Ginoo. Dapat na sigurado. Amen. Ha? Okay ra? No? No, tama kayo nga gipaabot mi diri sa Ginoo gyud, no? Tungod kay naa gi purpose ng Ginoo. No, nga kanang nagkaistoryahan na ita karon, di man gyud ta kaila, di ba? Di man gyud ta kuan pero gipadala mi sa Ginoo para ipaabot sa inyo nga gusto niya nga mahimong 100% ta diha sa Ginoo. Kay kung 50-50 posible nga 50% sa Ginoo, 50% pod sa kaway. Tama? Nga kana bang moingon tag papilyon tag langit ug impierno basig nata sa tunga. Nga gamayng tandog pwede tay hulog sa impierno, gamayng tandog ano ba pero gusto gyud dapat moingon gyud ta nga 100% gyud. Siguraduhon gyud ato. Kay kanang 50-50 Daghan na 50-50 padung na kamatyon no naman jud na. Wala na no, nagtinga na. No, mo nang gusto ni Lord nga mabuhi ta. No? Sa mata karon ug niya. Sige. No pa karon unsaon nato kanang para kanang ganing ma-secure ba nga 100%? No, pinaka-importante gyud is kanang ganing makigrelasyon ta sa Ginoo. No, na may verse karon nga i-share sa inyo ha. No, andam ba ta nga maminaw? Okay ra? No? Ana pa no, pulong sa Ginoo sa Romans 3:23, no? Ang tanan daw nakasala. Pakibasa daw ko basa. 3:23. Pulong sa Ginoo Nakasala niya. ang tanang mga tao. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. No, pulong sa Ginoo ningon pa nakasala daw ang tanan ug nalayo sa Ginoo. Tungod daw sa atong pagpakasala, nalayo tas mo hinungdan nga nalayo ta sa Ginoo. No, kinsa may perpekto diri? Kinsa may walay sala? No, kita gyud tanan mismo ako, mismo kami no nagi time nga mapakyas ta. Pero lahi ra gyud nang kuan ganing kanang sala ba nga kanang tinuyuan ba? No, kanang kabalo ka nga sala, no, ginabuhat gyapon nimo kana lahi na siya tubangan sa Ginoo. No? Una ana pulong sa Ginoo, no kita dong tanan nakasala. Hinungdan nga nalayo sa Ginoo. Tungod siguro sa atong sala, mo na hinungdan nga nakaingon mo nga 50-50 mo atubangan sa Ginoo. Tama? No, kay kisa tubangan sa Ginoo bisan pag moingon mo sa amo nga yaw ako'y sala. Pero tubangan sa Ginoo kita man niya tanan. Wala man tay matago sa Ginoo. Mo nang ang pinaka-importante gyud no nga aron kanang aron tabangan ta sa Ginoo kinahanglan kanang magpaubos ta iamin na to nga makasala ko kaysa moingon ka sa imong kaugalingon nga wa mo ko sala. Ana na ba? No kay ang tao gyud no kung example kami mangayo migtabang sa inyo ha kung magpakiluoy may tabangan gyud mi ninyo. Pero kung mangayo migtabang nga kanang hambog kayo among dating posible nga di mo mutabang. No diha pod atubangan sa Ginoo no giginahanglan pod nga i-acknowledge nato siya nga kinahanglan magpaubos ta. Kinahanglan na kanang ganing i-acknowledge nato ba nga gikinahanglan nato ang Ginoo. No naginahanglan ta niyag tabang no sa matag karon ug unya no. Wala mo giperpekto no. Na ana pa pulong sa Dios ikaduha no sa Romans 6:23 nga ang bayad daw sa sala kamatayon. No wala may perpekto tatong tanan kitang tanan makasasala no. Nga ang bayad daw sa sala kamatayon. No, pag ang tao nga makasasala pag mamatay na pangutanan nako, langit kay ana o impierno? Ha? Impierno, imo bro. Impierno pod. Inya kay kita makasasala man, no? Kitang tanan makasasala man ta. So pag mamatay na ta automatic impierno. Gusto kay matug impierno? Gusto nimo. Ha? Wapo man siguro dito kay basig na.
Ha? No, mao na, no, mao ni atong kakuan karon, no. Nga kita day tanan day dapat, no. Ang kitang tanan makasala man, pag mamatay automatic impyerno na dapat, pero dili gusto si Lord ana. Amen. Nganong gipadala mi niya karon tungod kay dili gusto si Lord nga kamong duha moabot ang panahon nga makadaganing pag mawala tanin ning kalibutan na dili gusto si Lord nga maimpyerno mo. Ngano man kay gihigugma man mo sa Ginoo. Amen. Kamong duha no, bisan pag makaingon mo nga wala man ko gihigugma sa akong pamilya ya. No, wala man ko gihigugma sa akong amigo, wala ko gihigugma sa akong uyab, gibiyaan man ko nila. Kisa may gibiyaan dire. No? Wala pa. Wala pa. Wala pa. No, pero kanan. sa ginikanan. Wala pa po. Wala po, okay ra po. Amigo. Ha? Amigo. Wala po. Oo. Mo nang no karon nga time no gusto sa Ginoo nga ipaabot sa inyo nga gihigugma mo niya. Amen. Amen. No gusto niya nga no in behalf sa atong pagkamakasala no dapat impyerno ta no gusto niya nga dalhon ta niya og langit. Amen. No ana pa si Lord no ang bayad sa sala kamatayon. Amen. Bad news na mo na bad news nga atong madungog sa matag karon unya. Dapat kani murag wala na chance ba. No? Kani makaingon ta nga murag impyerno na gyud ko aniya ba. No? Pero naapay good news, no, naay chance, naapay chance nga gihatag ang Ginoo. Karon nga time, no, kini nga chance nga gihatag sa Ginoo ayaw niyo ni kawanga. No, ayaw niyo ni sayanga, ayaw niyo ni palampasa. No, tungod kay nagi-purpose ang Ginoo nga nung nagkita ta na karon, no, nagistoryahan ta karon. Ana pa ang good news, no, ang bad news bayad sa sala kamatayon. Mao nay bad news nga dapat impyerno na ta, pero ang good news, no, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan diha lamang kang Kristo Jesus, no. Nga kanaganing gusto niya nga pag mawala ta ning kalibutan na, pag naalang gyud tay Kristo ug gusto na sa Ginoo nga ubanon gyud ta niya ang langit. No nga in behalf sa atong pagkamakasala, no gusto ni Lord nga kanaganing makigrelasyon sa atoa. Gusto niya nga mupuyo sa inyong kasing-kasing, sa imong kasing-kasing, gusto niya nga kanaganing muhimo, kanaganing mustansya as amahan nato ba sa matag karon niya. No kay kita no ana pa pulong sa Dios sa Jan, no si bisan kinsa daw nga mutuo. No pinakauna mutuo. Tuo man kata sa Ginoo. Pulong sa Ginoo mutuo makata. Amen. No, so bisan kinsa daw nga mutuo ug mudawat sa pulong sa Dios, ug mudawat kang Kristo, no, gitagaan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Amen. No? Kasi gusto nga mahimong anak sa Ginoo. Ha? Amen. Sabay po siya No? kayo. No, mo nang ginahanglan gyud nga kanang secure ginata. Kung tahay, may impyerno siya, di po iya pasabot kita. na. Dahil lain man ta, maskin pag magbinutan siya, di man ka mapil na langit ko kay buutan ng barkada. Oo. Depende na sa to. Dili man may pareha na mato kog Japan. Nag-apply ko. Dili pa may kuyo kog Japan. Oh. Pag isod na ako sa bagay, preso siya. Kay illegal man niyang pagsulod, no? Dili pa ni nga anak yun, no? Gusto ko matog langit. Kay buutan man akong kauban. Lord, buutan bitaw siya. Gusto mo sa may labot ni mo dira. No, yahay gyud ta, no? Amen. Mo na no, iya atong kaluwasan ha, dili by group, dili by barkada. Oo. No nga kung ikaw malangit ka, madala siguro ko, no, dili pwede nana, no. Nga kanang iya gyud ta, mo nang iya pud ta nga makigrelasyon sa Ginoo. Yes. No, karon nga time no gusto ni Lord nga kana ganing dalhon ta niya og langit. Gusto niya nga kana ganing in behalf sa atong pagkamakasasala, gusto niya nga kana ganing mamuhat siya sa atong kinabuhi ba. No, kana gani i-acknowledge nato siya nga gusto niya nga makigrelasyon sa atoa. Nya kita pod nang pangutana nato karon, gusto ba pod nato nga dawaton ang gasa sa Ginoo? Gusto ba pod nato nga kana ganing pasudlon si Lord sa atong kinabuhi? Nga kana ganing magkinabuhi ka ba nga nay Ginoo? Di ba? Nindot kay nang nana nga kinabuhi ka, labi na ka nang mahimo kang anak sa Ginoo. Nindot may kay nang mahimo kang anak sa mayor, anak sa kapitan, nindot tagay kay mong paminaw anak. Kana ganing murag grabe na nimo ka kuan ba no? Confident kay kang mulakaw, confident kay kang mugawas nga naman kay anak kag politiko. No, anak kag presidente, no, nindot ta kayo mong paminaw anak, how much more nga mahimo kang anak sa Ginoo. Amen. Amen. Nga kana ganing pag-abot sa panahon, no, kabalo ta kung kinsa gyud ang Ginoo, no, siya ang nagbuhat sa tanan, siya tagiya sa tanan, no, siya ang kanang ganing kaya niya buhaton ang tanan nga bisag nakay problema kaya niya sulbaron ang tanan. No, kanang nakay kasangpitan ba. No, dili lang ingon nga muduol ta sa Ginoo nga kanang natay problema, no? Ha? Pag nay sakit, diha na mo ampo. Pag nay bagyo, nay linog, diha na mo simba. Tama? No? Baon, walay kuan, pagkaon. No? Oh, mo nang gusto sa Ginoo nga kanang sa matag karon ug niya. Amen. Naa siya, sangpito na to siya. No, pasalamatan na to sa matag karon ug niya. Kanang i-acknowledge na to siya ba nga dili gyud na to kaya, no, nga magkinabuhi ni ng kalibutan na kung wala ang Ginoo. Ngano man kay ang kaaway, no, naaman po'y kaaway. Kinsay mo to Ginoo? Ano? Naapoy kaaway. Opong mo giyawa. Oh, yawa, kinsay mo to yawa? Ha?
Tupod no mo nang pili lang ta kung kinsa atong tuuhan o kinsa atong sundon, no kinsa atong simbahon. Yawa. Mo Nang nang makita. mo nang no nganong ang tao makasala mo na buhat na sa kaway. Natin talo niya, linlangon niya ang tao. So, No? ngayon siya, sulsul na siya kay Christian ba? Ay na kay bukay dalig kay ang gihapon na sila mga badungon gyud na ba. Ay kuan ra kay sing lami na kay bike ano. Sulsulan ta niya kumayo. Sige. No, naay may ano kami Oo. karon like anong bata. Napay nagtudlo niya naway eskwelahan para sa pagpamakak. Wala no. Pero ang bata makapamakak kay naayawa man gud. Nay daw tang espiritu ba? Na iuli kay na ko kay mama niya kung ang sukli no. Ay, no, masig makalimot ra ana. Ay na nang uli. Tuo mo kasi mama. Nay nga na ba, yawa na siya. Oh. Sige. No karon no gusto ni Lord nga kanang i-secure. No Amen. karon na siya gasa. Kinabuhi nga wala katapusan. Amen. No karon pangutanan ako sa inyo duha, anda man ninyo nga dawaton si Lord. Anda man ninyo nga dawaton ang gasa sa Ginoo nga kinabuhi nga wala katapusan. Nga pag-abot sa panahon nga mawala ta, no, makaingon ka nga 100% pag pangutanon ka na mo sunod, no, sa paghuman ninyo sa pagdawat ani, no, dapat pag pangutanon ka na mo sunod makaingon mo nga 100% secure na gid kuya. 100% langit na gid kuya. Ano man, gidawat naman ako si Lord. No, karon nga time no, andam waka ninyo nga dawaton. Yes. Okay ra? Sige. No, kaya anda man ka ninyo nga dawaton, no, kinahanglan kinasing-kasing gyud ninyo nga buhaton tungod kay nakasalalay ani inyong kaluwasan. Amen. Nga pag-abot sa panahon nga kitang tanan mga wala ba gyud. Nga wata kabalo nga karon no, grabe atong inistoryahanay pero wata kabalo nga taud-taud mawala na ta. Wa man ta kabalo sa tong kinabuhi tungod kay di man ta taga dire. Nga mga bisita lang man ta. O nang i-secure imong kinabuhi, secure atong kinabuhi no. Dili ta ingon nga abatanon pa man kuya, di pa ko mamatay. No, na gani bata mao pay pagkataon namatay, di ba? Bata pa kayo, 5 pang edad namatay, nabanggaan. No, wa gyud ta kabalo sa kinabuhi. Na ibatanon mamatay, na idaran mamatay. Mo nang sa atong kinabuhi secure gyud nato. Dapat na gyud tay Kristo sa mata karon niya. Amen. Sige, no magkaron nga time kung andam nyo nga dawaton, no magampo mi sa inyo ha.